God will provide. Igsuon, kung di ta makasinatig kawadon, unsaon nato pagkahibalo nga ang Ginoo dai mo provide. Kung di ta kabati o kasakit, unsa nato pagkahibalo nga ang Ginoo mo comfort di ay. Kung di ta makasinatig balatian, unsa nato pagkahibalo nga ang Ginoo doktor di ay. Una igsuon, dili gyud ta magpakawalag paglaom sa kinabuhi, no? Dili gyud ta magpaluya-luya, no? Kay daghang mga tawo karon nga gumikan ang kawad-on mo'y nag-unas sa ilang kinabuhi, maghimo na lang sila sala. Antik no igsuon, ayaw yun na buhata. Kung moabot gani nga naanak ka sa problema or gisulay ka na, ampo lang. Ampo lang kay pinaagi sa imong pag-ampo. Tagaan kag tubag sa Ginoo. Halimbawa, imong problema kwarta, ampo lang. Kay di ka kabalo nga pinagi sa imong pag-ampo, gidungog sa Ginoo. Nauna siya instrumentong taong gamiton nga ipadala nga makatabang nimo. Ingon ana na. Munang dili gyud ta mawad-an og pagsalig no. Usahay man gud magduwa-duwa ta, usahay pud mag-alanganin ta kay lagi ang Ginoo di nato makita, or else gaampo namang kun Lord or nagkwenta ta sa tong pag-ampo nga hangtod karon wala pagyapon gihatag. Pray without ceasing isuan. Kinahanglan no learn to wait. Lauman nato mosalig ta nga atong gipangayo ihatag yun na sa Ginoo kay naa may kuta asa kuto ay ihatag sa Ginoo atong gipangayo. Munang laban lang ha, kung gisulay man ka karon, kung unsa na imong problema isuon, blessing na gikan sa Ginoo, gipangga ka sa Ginoo, ampo lang gyud, ayaw biya sa pag-ampo, kay ang pag-ampo makahimog milagro isuon. God bless.